Biang di tahu. Juni, bantayan pa man ni Bibi, anyat tata pa na. orasan, Alvin. Papanam- Ngam ita ka lang nga agawid. Kaslawang Mangalay pamilya ni nga cosmetics awidam ni order dagiti customer Pare ko. Nadia, Maluman ah. pasensya ka Saan na. mo? Naimasan bikin ni Pare Alvin, tinaginom. Kumor ka mo. Yam sa nabali, mare. Nakaluto kan? Tapasit lang Saan mitid pa eh. Basit Talaga na. dumatiin sambot ko. Dinantupay ka ba ulan na yawid, di ba gina? Katsi kamot, pare Eric. Di mo kumamot itulok ang mabartek ti Nyamot kasta tayo. unay to'y asawa. Labambanog na tao, Mala. nagapugiti construction. Sumurkan, Alvin. Siyak pa ilang tagluto mag. Tadi nakabaylan ti pagina. Agda ka lang arudin ito'y balay. Oh my God. Oy, senyor. Apay ti kunam, Nuda kayo tinagkuyo, balay. kas laawanan Ay, ti bigan. sus. Nanalabas ti panaginumyo. Intun sumarunong ma. Kumamat, Kundi mo awisin nila kayo ko. Agdalos, Tawan na agdabak saya, awin. naramid yun. Nagkadwa Sakto kayo. pa'y lakat agpuyat iti rabi Pasensya eh. ka lang ko man ah. Tama Mare puyatan Nadia. akmat iti anak Basta ta. nagkuyo ba Naibag kayo? kayo. Nabartek kayo, Basta- agawid kayo. Nangabak ka, Angeling! Makao, mabuti ka to. Ala, gawid ka mo Siya nga pa yung pare Eric. nagtagtagibalay. Agyaman na Isa klangan, sumapula iti pa nang kiti itulog mo, pagtrabaho. ikasawak. Anya? Kita sa lundanak ta. Asino ti mga awirkin ko na? Iban ko iti balay na nanang ah. Saan ang amasapol magtrabaho Ay, ka? basta. naman nga. Agtrabaho ako, Ay, kunak Jack, agtrabaho mahal ako. mo ba, lasang Awan di ko? makalapad kanya. Basta impaka Hindi, sige. naman kanya ka Baka mo kang aruda. agawid. Awang tumutlat maramidak nga uray niya pa iti bagbaga. Tawag ko. Ay na, talaga apagpungpung. Narabyan Tutong ka man nakmanon na si da dyan Ma'am lalaki. Jerry. Apay, aya. Nag-overtime kami nga, Rod. Imposible mo dahil na. No inawis Kanayon la akas Saan tan. na malapdan? Basit la, groceria, di Kinasayaan pagtrabaho mo na ka na mga Overtime ka? Saan mo nga urayan? Kit mo nagsapang agsirisira di groceria pagtrabaho. Ket, anya ko maita. Napan kami madla nagpasyal ka na giti kakadwak ah. Kalatan amangan. Kasla ka na balasa. Tungod iti bagbagi na Kakiso na nga damot kwarta kapag lawar ko. Sigurado na Imbes nga bartek man na urnungan nasumangkot tayo na da dyan. kumamot ipangkuwam ka na. Apo! Nakasauma ni senyor. Asawa na. Ah, Jay laag Abay, lang ay ikan na kayamat iti swildom, June. Baro. Nala, kasano nga itig ko ti sultukin ka. Kit Di mo kagitimot la. lablabsan ti bisin mo. Pagpapapintas mo kikagatan. ka. Maibos mo tatagos ti kwarta. Ano Ay sila na, to? agulimag ka! Sana tila ibagbagam. Sana, pare. Di ko nam talaga nga inimot ka. Sana kayo mo. Aklunam ka din, Juni. Imot ka ang asawa. Sige! Matasam nga idisutalayat mo ta ipabarangay ka. Tanak man ang Sige! bagad ko. Idisom! Nangroon na mamanasi ka man hindi kadwa. Kabalan pa ka dito ag-drive pare. Taka dito ni Jelen. Kabalak pa pare. Nay, Pare. apay. Makibagalatan Di ka na ni kumare. impakadakan ka ti ipapanan ijay syudad. Dikmit nga men. Anya? Isapi na inom ka. Ay, samot na. Kinasaya pare. Kedo na sapa Urayan tayo nagluwas lasin ni si bakit ko yawid agsapa. Tapno Anya? dapat may sangput mo si Dal na pare. Sa lasin mo rin trabaho na. Saan Agyaman na. tanag Pare. pa syudad nga road. Anya taramido na dyan na. Ijay kanumutan nga agtrabaho. Dakdakkel Awan kanu ti man. sweldo na ijay. Tamay sa amol ti pagtrabahuan na. Ni bagad ko. Anya? Kaguro na ka marin. Panaladawa ka Sa ng pajak gawin. makontak ti cellphone na. Nadia, bakit? Look naman tiri daw. Nadia. Hello. Naimbag man timawag ka, Jelen. Kalpasan ti mano abulan. Sa kalaw Anya mawag mo. torasan? Apay. Ita kala Awanin pa kibiyangam itanak mo. Nagawid ka anak ariwawa ka pa ni kababain ka dagiti karuba. Nakatungod Anak ko dan. lang, di makagapon. Nagkunang amin nga ilak mo tiri daw eh. Kita mo man nga gawid ako bakit? Anya? Kanayin tamad lang nga. Ijay kan balay ni kumpare nga agnaeg. Amok nga isumanon Apay, tiko lang. tinangungsong Nasakit, tinagam ko. Awan bibiyang ko. Amin ni Aramidon, ti kayat mo. Basta di mo liplipatan ti anak mo, pinanawam dito. Inal daw lakit din nga birthday. Itak iti kwarta. Ta inal daw tumot tinumyo. Awan, Pasay al daw alimpyo kayo. Anya? Saan mo na bakit? Nakaro ka mo. Ba na kami lata ka din. Sana ba rin? Ay na, talaga asaanan ang nagawin siya anak ko baro. Nita, Awan nga ron na. kalintigan pa Yung mga ilaan. problema kanya. Malalala. Tauray siya. Ikagpalisan. Nauma ako malaking kuwana. Saan kami nagkaalaan? Ne. Nana? Lala. Ay, Da kayo anyan. mo ta dito yung kusina. Nasurok la Nagsaba kayo makatawan mo ta na na nagkasal nag-ring. kayo.
Ngam nagsina kayo mutan. Masya nakijasawa. Nagkaskasar kayo pa'y lang nga raon. Naimbag No kumanusan kasta na mo masikon. ilagayam taramidin niya. Utot ka mo nga minaputaw. Tsakamot ngamin amo, kasi dyan iti ugali di anak ko Bayan na. ulat na ka di, tapo ko Nangato yung ti mutay pahid na. jay. Di Aywan. na kayat. Ti agpasakop Papanandya man ka ako niya gamit. kasawa na. Ingka Ikaw, kita baybay nga ako? ni code. Awanin pakibiyangan kin kwa na. Gan awan mo tin pakibiyangan na kanya. Iti paglabana. June. Ay supay Ayun, amaksan gaya nga na. aramidan na may. Anusan nyo pa ilang araw nga awin ka na Inom niya. tar aramidan. Tanda kayo mutla ti makatulong. Alagarod na na. Ituloy yung lahat ng tagluto. Bantayak Ay, tulungan ti dyan apo asawa. ko. Saan abalay? Tanapig saak pa'y mo't nga agaw awin. Kumare, naimbag nga malam mo. Anta ka rin na kumpare. Ay, si ka mo Kaya gayang mo pare kasi mo Eric. kanya ka dyan lugar Apay, da bayaw Di ko. mo kunaan nga da Trabaho trabaho nyo kat Domingo Anya ita. trabaho ngayon ka. Hawisik ko man ni pare Alvin, mare. Agsikyo. Apay, papanan nyo man ay. Kwa, mare. Agsapsapol nga minti agency may iti ka Pare, sigamot ka lang. Bagay mo na ito. Sumunod ka, pare. Kadakil ka tao. Sigamot ba kahit? Kan Nabay nabis. pinastrik mo ni Ay, pare kumamagay. Eric. Dito lang tamo, ridaw, hindi pagsarsaritaan yun. Nalaklakan na Abo dyan kayo sa man baho. nalitan, adwa. Yung dyan construction, nagdagsan. Nagrikat ang Pare, construction. Pasensya ka lang. Indal Kinibagat daw, ko. amay nitang ka. Okay lang, pare. Naimbag pa Madlaw yung ko kwarta. magkita ka na yun, Kasal anak, pudot una, yung ulo na narigat kanya, ito pare. baho. Pinapintas di agency Saan mo, ngayon pare? daw. Taon Nairon time, ko na lang, di no, pa ko. nagpasuldo na. Anyan gagaram, pare. Lajak mapanawan Pare. tanak ko hanggang. Pwerte nga mente burida Maya na tayong tuntang ako Hawisan ka, kanina, kuma. kubilang. Ha? Ay na, Nagsaro mo Mayroon kayo mo lugahin, hindi tumulaga. ka sangay. Di ko May pala tumay ka, pinagmay-mais. wala, ay, tama mo. Paskan nyo, pare. Ita talaga ti paskan, pare. Nagpainumak lang, hindi namin sangal daw. Ay, gat inuman nga rodo na. Ada tayo kwarto nga Kanya nga nga, pare. Saan ba ta ka na yun? Buwan tanto ti abang na. Kunako. Sige. Kundi sa rungkar Panunutok pa rin ba? Inom Anggal. man tayo awis mo may kasawa. Awan Wala, ti pare. pagdanagam Wala, iti apo ko Agpuna may. sa klay. Saan may abay Sumamok bayan, ka na. Junay. Nagyaman na lang. Saan mo namin ang masangon ni tatang ko? Dahil ito'y man tayo Nasikasuan kun ako. No Isuada agkuyog kayo, dagitang nakipangibotsakan kumpadre. Di daw mo di hubundan. Agan anos ka baro. Ingkalat ta matugan Awanan ni na. Jilin nga anak Siya may. kunti manguray ka Linipat ni na kayo Alvin. nga agama. Di Kan uray na kami, saan na kami Kay amalagi. nalaos ti Tadi na kami pa'y sa rungkaran na. Ang mga Kung nuwan naroon niya ka. ti mapasamag kin Kung kuana. paibayaan nyo na. Baam tabagbaga Kanya ak ti tumanan Bernang di Aramida. asawa man ako. Makamon iti Barang biyag na. dinggan na kon. Ang amnudad duma, madandanaga nakmat baro. Pare, Ang mga Itulog ka. nutwa ka sa napasama Nalaos ti bagdag mo. Iso asaan Di mo na saan ka nagparparit walang dagdran, na pare. apulos. kunak mat nga kontrol lang. Tare, siyak Saan tumalin ti siguro pabasulan ni bakat mo. Talaga lang siguro. Saan di kami na makita agawid ng dito. bakit ko, pare? No, kasano tek pinasayad mo kanya. Kumusta ti umurang aldaw mo dito yung Makikita na trabaho? lang. Karakan. Katay, kinamamartek mo. Mawatak mo ni bakit mo, pare? May amo tayo karamida. Nagdakal to may Mayroon utang ka ko na yung doon, eh. baganakam kan ka, pare. Pastila ti trabaho Taka na dito. nagabotangan. Ang check up ka Anggal, nagiti bag, masurta. simbrek dito grocery. Saan nga nga muli, bakit ko na kita nararamidam, pare? Saan? Payaman, pare. Diyak mo't sing-singiran. Kan maisa, Anak. impilang ka na Kasi, kapsat mo, panawan ka pare. na. Tama panak mo Oram tanita sila. yung titrabaho. No saktag ka sa pulan, kat tultulungan nakmat, saan ka day? Dito yan, Basta di kagbabay mo sila ganyan. Taguray ako Magkasapulan ka, pare. Tas si dadana ka tumulong, okay? Agyaman nak manong guard. Agyaman na ka talaga kang ka. Alam na ito. Pare, Tip mo anang ibagkat iti kargat. Ala, Bakit? Ano natin? lalaki timpas kay mo. Yaman na. Alam kit din. Lima Manumot la to'y 20 pesos ngayon ko ngay. Alaan ta nga iti Alam mo lang. pagkastos ta kada kuana. Agyaman na nga ro, da. Ket awan urno. Ni, ada taksi. Saan mo na pagganagan nito, bakit? Tinapat eh. Kat nasa lang ko Sige, sa'yo ano? patagidan na ka. Siya kunti mangipalugan iti karto makargam. Ay, agyaman nak manong guard. Panunutan yaw ti kinarigat ti biyag. Wala na. Thank you manong guard. Mas Bye. daytan nga apo Bye. ko yung. Nagpintas mo itong di siya babae. Nagdakkel ti bill tayo dito yung ospital. Agsinumbang ti Private dimple ket na. nga rod dito eh. Napo Ken daw. na si Esak. Kan Pangal-alaan atid tayo daw. nga, Ti iti pangulutan pagbayad abuok tayo. na. Saan mo na panunutan dayta, bakit? Siya kunti makaamoy jay. Adawalit. Alvin Akim sana kita, tilar kita, aramidam. Pangalaam ko may ti kwarta. Ket awan urno ta. Basta siya ti Tinagsan mo tayo siya babae. makaamoy.
Di mo problemain day ta. Diyak mo nasiputan mo isuti nakatinag iti day. Pare Eric, agyaman na ka. Tay manugot ka saldam pa ilang tayo tumatalong ko. Saan nga mo ni bakit ko? Tatalaga akong tanak na dyan. Ito'y da siya Diyan babae. mo'y ngamin kayat. Ngailang ako tayo may sabaka. Tantak ng bernat sa. Na masayangan ako mat. Dinasaya. Awan problema pare. Awaga kadagos Ken oray si kalatan timang mula. Kaibingayan naktulangan oray basit. Thank you at talaga, Nalawang amin tayo taltalunak. Juni, tinagan ko Ket agay. amangan no Jack matlama si kaso titalon mo. Agyaman Manong Juni. Agyaman ako basta pare. Naimbaglakit din ta si Nagsimpot Katina ka nga talaga. Kat naisublim adagos kanya. Napapatid nga Alvin, min likli kampay la ko mga min Agyaman na ka. Inumtan eh. Awan na Isuti niyaman ka na, na adi. yun na pagapahan yung sumunod ka pa agasawa. na. Ang merienda Nang ka runa pa. itatakan anak na. Wala na. Pinsan mo't nga kanayo. Agyaman na, adi. Sa paminsan mo. Kan likli kam nga min day dya kumpareng. Isungsung na ka iti inom day dya. Nanang, nasaya ang tatao ni Eric. Isuti makakaadda nga tumultulong kanyak no kwa. Pakawanan na ko. Ngumisumo nga rod tiga puti saan niya pagkinkin na awatan kan ni bakit Kabayatan di mo. pa nagkuyukuyog ta. Saan nga nga maawatan ni Nadia ti Dati kinasigad Vero, mi kini Trek, pare Eric nanang. Saan lang mo't nga arak ti makagapo. No apay nga agkuy-kuyog kami. Bagak nga. Talaga anasingid kami nga agkumpare. Nanang. Di Pare ka Eric, maganagan. nakachamba tayo mula tapagay. Ato tinaapit. Itirik na. Naglako ako ni Eric. Itag kumutun tayo bingay mo. Akas nagsaritaan tayo di. Antoy pare oh. Agyaman na ka ni. Nagatumutin tayo ta pare. Sak na kita sa taulan. Uray Awate siya. mo. Tabingay mo na ita pare. Nakaraglagsakak mo. Intot sumarunot Isayam tan pare. ang mukha iti ina. Tausaran nyo pailangan day ta. Nagadunti utang ko kin ka. Ay na. Di mo ka din pampanunutan da kita pare. Okay lang day ta kanya. Kaargayam to'y nobyo, anak ko ah. Eric lakay. Ni ka di Alvin day naggapo dito'y balay. On bakit? Nasipot ni Juni, nanang. Itid mo tayo bingay ko iti sinalda ka talon na. Matlaw mo, ititilaga Yung na tinungak nga intong sumaruno akraping latan. Kaano nga, iti pa nagkasaryaw. Ape di mo Nagsimpa inawat kayo ay. kitday, Bakit? nagtumada. Mas kasapulan ni pare Alvin na jay. Ala ni nanang. At dapat ti maladaga nga anak da. Isupay mo't nga igatan da iti gatas ti ubing ah. Anak ni iti day di asawa Ay, ni sapay Adi ko mga Barog. tadida Iso ka ano abusuan mabalay? iti kasta kinasaya at Kayo mo iti kadakwada adaw. lakay. Bakit? Iso nga Saan asawa nakastan ni kayo pare kitday, Alvin? nakaubingan nyo Tay di siya bailaan. kawanan. Isumot ti mang Ala ni tultulong nanang. kanyak. Tila Subsubalitak ibagbagayo lang. ngamin. Naira na lang Tingnan adadate natin adan ita. Uray Iso laglablab asyak ba mo't si ati mang ni tulong Juni? kinukuha na bakit? Napaulimag ka mga agpayson baraw. Bakit? Gimata nga kiti gatas. Gusto lang dyan Daya yung par mga kang dadumi pa yung abasto tayo dito Agsunta balay. kayo kitday, taditan tumat lang, titurungan niyo. Itaman pa nga awan inom. Apay, Apay, liniklikam di ka ka din makain day na. nga Eric asungsong iti ara. Di Maligid mo ka, ka diniram-raman dyan kumpare Saan kiti ka saritaan makatulog? bakit? Apay, Kan- saan ka naragsak? Tanasapa ka Di mo man nagawin dito taladawan, Genovia. Saan ka nabartay? Ay naku, Angkel. dakkel nga pagyamanak day talakay. Ani, Katsapay la kumatag na nayo ng talaga, nakista. na-inlove ka kang kuwara na niya. Ala, munto'y tanak Ilibak, pa. Angkel. Asyak mo ti manguba. Agayata kang Aw-awirag. Taagi na nakaman. At ang pare ko. Ay na, agyaman na nga ron Awan, ukas amon, talakay. may papagkinigiling, Atoy, kanda Sa bagay. Mayan nanak mo't lang ang tinasakit Nagkasara kayo, bukod namin kan ginigiling. sikad ko. Naktangan siguro anang Ipagamlat ububay ti ta anak kay ni ta. Ade, ti may papangking kuwara ah. Angkay. Alvin, talaga nga, nagkagwapo nga ayatin ya. na ka Genovia. Itay pa nga gunoon iti Maawat cellphone natin mo. na balawat Diyak mo mo. tan masangwas yung batan. Iso may mayat Sumanangit mo budlaan. to'y anak ta. No, agbalin ka nga anes. Pinainom tayo Kini talagang Ade. baka bakit? Di ka agili, Ala, magking sumbatan nga kuwara. ro ti awag mo. Tama nga no napatagnot day tang awag. Oh, Juni. Itay pa'y lakit kitaan na. Sino dyan mawag lakay? Kaslada kayat mga ibaga kanya. Ni Maria Antoinette, bakit? Apay ka di. Tayo asawa ni pare Eric. Anya? Apay ka no? Apay. At ka Ada di ka di ospital ni problema. pare Eric. Naaksidente da itay bigat. Ada kaya't pinipudnukin ka. Kat, kumusta dyan kumparem? Natayan ni pare Eric. Anya dayta. Anya? Siya ka rin. Ani. Nabayagan na kaya't ko tagpudnukin ka. Maria Antoinette, Mabuti, makipagladingit akin ka. Agyaman nak pare. Anya kayat mo asawan. Awanan. Pakawanan Pinanawan na kundi kumparem. Kasano kami paitan. Pata na sawa. Makonsensya ako, Mare.
Yung nabayagan na Nasumbatan ti awag ni kumpare kanya. Kat adda may isa ka anak mi. Umawawag kanya. Kanya nasama ti cellphone ko. Pakawanan na. No ita lang ay Lalabi. katagpaysuhan eh. Kahit natagpatulong iti day di agun Saan daway. ka kumayakay kanya? Iso nga umawawag. Awan man la tinaramidak met. Sorry. Mare. Sige. Agawid tan, Juni. Ani? Saan Alvin, tapayan alpasanangan na? manual Napukawan ti ganas ko amangan. Manipod na itabon ti No di ka pa kumpare. agawid. Umuna ako. Manipod idi, di ka matimbre mo. Dita ka. Ani? Ani? Awan ti makunak iti day siya kumpare. Bakit? Uncle, Paslakla na pilayan. pinanahon Manipod akong pimusay. tinubya. Itikado Awan tinitultulong na maraming kanya. tara. No talaga, Diyak at mala tinakan kaya nasumbatan karakan. niya. Diawag na. Sa Awatan, kabayan na tayo. tigasap mo. Di ka agsaw iti kasta, Uncle, Tauray siya kat. Tiyan Tapos mo. na makonsensya Ang ako. dahil ako na naragsak. Pagpagam. Tiyan mo. Siyempre, siya tinakangit iti Kung awag di iti babae cellphone para mo. kanya. Gamjak man lang Gambab nasumbatan. kaya kastay. So, panagpinak, nasaysaya Ipata mo biyanay. Di mo mapaling nga ipilit. Tibagim kang kuwana. Kasla ka na yun ko maparmparma Masakit na ang lagi kumpare. ni Jai. Kiti daw iti Tatang tulungan niya. muna, baro ka pa eh. Gumawan man latin na aramidak. Wan, Uncle. Kasla ang Baso ko. sirsirbik agayam na. Gamin. Pasensya ka lang Nagilimat naman at kinkwana. Nagiti na ibagbagak idi kayo mo. Ay, Madami gusto pa lang nagbabawi, di panggandang mo, manipod anak na ko. amwak, Magandaan mo kay ulbod ang lalaki. Kan Kan unay nagsina da iti asawa na. Kan Saan uray kayo hinaganap nagka ka. makapagkasar? Uwan nga ron, nana. Kat, kumusta nga ni Nasakit di pa Alvin, namisin ako Nadja? ni Juni. Si ti Apo na Nga na, makapilitan medyo na aramidat ti mayat kastoy. Saanan ang Tamo maipagkulan. ka saan ani Juni ti lalaki ang para kanya. Na inuman na nga agas. Ma-check up kun ata madanagan na. Saan ang matagagari? Jilane, anak ko! Papatayan Kumusta kayo? Ay, may kawalan higit din ni Ay na, Alvin. si Katirumbod Uwan nga ang kumusta rudanan. ang taapi akas tamot Pagbabawiak mo, kinaalas nga yung pakikita idi ka ni Pari Eric. Ay, sobrang Nagsaya at kapapay. gaya matao. Ang yaman ak, nana. Jakman amo Mula kami ka, nasayaan dugayam kami tinaitultulong na kada kami. Silatan ni Apo Diyos kada Kasanupay kami. makabawi Kape akin ko na nagputong ita kabut kat kan natay anak mo ko. tun. Kan bimakot Adapay kabut mo tan itigas dagiti ta napanawan unay. na apamilya Kan na. mimesit ka pa yun. Isodan ati pagbawi ang balasan Sakit ko. ko na. Wenanang, Kat panagkunak. Umadanin ti apit ko. naimbag nga Anya. oras mo, Mari Antoinette. Tinagtrabaho. Si kamot gaya, Mari Nadja. Ang dudumak Sumrak at ka na. alalaki. Itaman ka na kaumay ka diti balay. Wen Mare, umay kayo man, kumusta? Maagasan asakit. Kumusta kayo ang kadagiti Anya. anak mo? Na, Okay kami apay ngay akas tamot tan tinagbampanag Iniinot ang mo anak ta na makaililiwag kami. Kat, kumusta ni pare? Okay mo tun, Mare. Nakaiuliwag mo tun, At dalat tatay gundaway ang maikulkulang sa ano na kasi di. Normal na siguro, di kasi dyan na dyan na. Alaala anak ko. Nasayaan Di na ka rin ang nagsangit. kasta. Agkamang Iso ngay ka kan ni mayak, Apo Mare. Diyos. Tao, Ay sula may ang di kamot makaagas andimayan. kan ka. Babain man lati kastoy nga Bawat ramite. kay ti pamakawan. Makabawi aki Kat tinagalas dawatan yung ti pagpakita kaasin na. idi iti day di Tapno Pari aging Eric. bagkan anak ko. Pinagpampanunutak idi iti dakas ken ginurak Kumusta, gapo iti Angeline? panagkuykuyog da idi ken nilakay ko. Ang gamita Tandang di ka pa yan may konsensya ak. Kapoy ti kasta Kalimot lang. mo't gayam at tinultulungan da kami idi. Johnny. Ala, di mon panunutan day tamare. si Maruka. Nadagsen ngamin ti barukong ko no jak Sana mayog lang kas may dagitoy ken sumarungka. ka mare. Dito yakon Maring malaganan mo tin ati barukong ko no mayopen ko dagitoy ken ka. Kahit ka nga si Pakawanan dak ko mare. Ala, di ka madanagan. Johnny. Tama sigurado ka saan nakakagura na di lakay ko. Ken ore siya. Di Saan ko ka sakit kagura, Mare? Agyamanak mare. Wanan. Nakapsut ako. Kat nasayaan na. Imay ka. Biyang. Makapagkita. Di tao. Makawan ka. Gaboy Adda kwartan di tinagpasulak iti tanak. kalabas. Awan na ah. Taintid Ano, kumot amin kun pasulak. kanjatang dan ko ang nagraag. Nagkurang. Ingkatan ko nga amin iti bagas kan si Dang. Namuha kong ti amin kinilala. Gumatang ako maiti agas ti anak ta. Isu Tanya at aguyot imon mo. binsa-binsahan ngay baka. Awan kwartak bakit? Tamapanog ka Piso, lang awan. agsaw. Ay, una Basta yun. siyak. Nagrigat napakawan ka. lakit tada pa nagbiag tayo na yan.
Saan na si Kati nakaarami iti basol? Imbag pa dagiti babak lang. Oras siya. Magatang dami nakayat na. Tabayat tagawan mo. Sang kasapol, sang Nakirelasyon ako dito sa bali. Gudam. Isa pa kawanan na kumaman. Tinapatag, adda. Huwag na. Nung di pulos nga awa. Saan ka kagura, Wen Johnny? magkiti Maawatan ka. Isang sa taga bro, lakay. Masya na ko na ikirin Pangalaan ko kajilin. may taramata mga gabrod nga. Naku matasanta, Ay, nagsinsina. problema. Awan mo Nalabit. ka mabalin na pagutangan dito. Sana kastoy tinagtungtong pala. Taura gan ano ka. Awan Basol ko. aramating mga gabrod. Johnny. Bakay. Basol ta adwa. Jilin. Iso Aning magpinakawan kana. ta ko man. Umayak man. Kat babangan lang, iti panangasitasakan ka. Wen. Sa May karo. parik lang. Ay na, Tinagkaro pa nagbabawi. simangpat kay magaya man manipod da bro, dangkal. Nagbakasyon ang laing Ay, ka ay, nakaama. Jilin. Kumusta kayo? Ay, Kastoy, ay, ay na, marigrigat lang tangkal. Ay, Di mo ko agpagpakaasa ang mabaybay. kumagan ka, katulungan nak mama. Ipagpagapumla ko man, itiday dinanang ko akabsat mo, angkal. Iso may mayak. Tadada magbuti ka sa sadyo dito. Kahit kayo tulungan. Ay Jilin. na, agyaman na kangkal. Ay na, kita mutikal kalapaw min na. Marmargayan. Kagudwalat didingnan ni. Apag biitla anak ka din na tayo ta anak Iso ko. nagtinagan. Ngam na tayo mo't Saan mo atagos. kayo laing ngayon no? Agbagyo, kanakan. Di pa paano Anusan pi ati masapsap riyan. Saan kami ang makaturturong ng Masapang todo ang kaklunan tayo ti amin. Ang teda kiti pagpatakderyo iti balayo. Ti pagyamanan O saan kayo? Akas lapimpiman At din. dati anak may ngayon bati na. agyaman na kangkal. Makalag-lagi pa Kanya tayo trabaho gankuha nila kay mo aya. Kanakan. Nanang. Bakit extra lang makikon-construction ang ka. Paminsan kami lang ang mga niti may isang araw daw. Kasta ti kinarigat ti panagbiag mo ang ka. Sige. Biyag. Agsubli ang kitong bigat. Ti tao. Agpaytuludak iti materyales. Para iti maipatakder a balayo. Pagkakaasiakan ka, Ken- ipagdona. Kasapulan nga agtrabaho iti lugar da kasinsin ko. Alam na to. Tala anak nga glako iti pwesto Igatang yu da. iti bagas. Consider nyo. Dagdakal ka na namin Aning. di sweldo Ay ki na, Jay. agyaman na Munti sweldo dito nga katulong. Kan, anya Ay na. itanselya? Nagsayatan na tulungan na tayo. Di ulitin Awan mo nga ba min kayo? pangibat tsak kadanan Ungre. ng kantatang ipag. Nasingpot nga min Si atala kalaan kada dang ijang ulitin kapangital ko. ka kadakwada. Isuti kasi Sanatay mo tanda singputan di kadakwada kong kakabsat asawa. day dinanang ko. Andiyak nga min May kaya maglakid tapanawan din, idang ta awan pinasyal kadwada na. ipag. Kat nakita na Tanda ti tay sitwasyon tiyempo tayo. asong Anya. ruti kabaw dano taduma. Ay, awan nga rod ah. Anya? Iso ang nagasat mabalin. Taad dati ulitin ko na saya at di pa nagpuspuso na. No, Iso kailangan. tinutulong ka Ipag. tayo. Ala. Intang rod makichintan ba? Sige. Ha? Sa anak mo't anaimot Kunak man ka. no, da pa extra. Managtulong na. na. Iso sige. Mapaan? Awatak No, ida adakad dito ba ba na? makichinda? Agyaman na, Tadagsan ipag ti doon na. bagas agatangan. Sige nga, Rod. Kaano ka Sikat nga ti rod nga baka agpasyudad? mulakay. Inton bigatan, ipag doon na. Dayon sangpot ko bagbado ti ubing aning. Usaron Saan dagito anak aga mo. po ta pinagnaad kayo Ay, dito'y ba na? nagsaya ata ng Kat agbyag kayo matan akaslabdon kandon niya. Agtrabaho kayo. Damot na ilaw. Nakabailan niyo abado pa'y yung nagasawa tagtrabaho. dita. Saan aga po tabakat kan lakay kayon? Kat mangan maturog lat aramidan yon. At kayo at tao. Doon na. Diyak kaya't nga Aglaba, agluto Nasaan kan kayo? Nasaan agdalos sa kayo balikan dito'y niya? balay. Nawatan nyo? Marunah ket imbilin na ka. Ron. Ay dinanang mo kanya. Ay na. Ala, ingkay maturugan. Hindi kinaragsak ko, uncle. Nasing pwede ay dinanang mo kanya. Patugan na tayo. Sakbayan na tayo. Mapantan iti silid. Bilin na, di ka baybayan ka na Buwan kan. niya ti bilin ti manukan Isolo niya man, ti kasapulan niya. Masapul ngagtong palta. Di ka kumagbain nga masigat kanya. Ket, pasensya ha. Itakla makasarungkar ka na kayo. Maturog Awan mo't ngamin pangkuntakan ka. Ay na. Awan cellphone mi nga umuna, alakay. Awan to pa igatang Saan di ka na kaliwagan Cellphone to kagkaaran? lakit din. Ala, tayo katangan kanto iti cellphone mo. Sakbay ngagsubli aki dyan bro, kanakan. Thank you manan, uncle. Da kayo abakit kan lakay. Ah, Bakit? Ide pa nyon ti
Dandaning malpas di balay tayo. Wen na ron. Saan mo ni adak kalabalay? Wando na! Sementado. Saan na nakas idi akal kalapaw laan? Silaw ba? Wala. Sa tantuag So, ka. nagasat ka. Tada uncle mo amang tultulong ka tayo. Nagasat Kamusta ta ka ko dito naman. Insan Celia? Ay na, awang Nasay gaming hat pamilya ni matinsan. Uncle. Baado lang tati customer nga gatang kadagiti lako tayo. Pagsayaatan na ti di na pa ng asawa. Iso nga ganos ka. Tadamang tulong ka tayo ba? Alaka nga min, Wala. dagiti lako tayo Jay mo labagbagi na ti Iso nga pampanunutan ado, na. ti gumatang. Ano nga na ron, iti insan? dadumang kaanakan na. Agan Di anos ka. adal damot amin. Tan Saan layo na na ti nakasapulan suldom. ti Insa. tulong. Kaano ka nung agsubli dya, bro? Hinto no may alawasin laka. Hello, Celia. Apag isunto mo ta malpas Hello, ti balay tayo. Ipagdona. Tayo cellphone mo ngayon, Karina, nga ito na rin ka. na. Iso Mga nakaawag ano ka. malipatan? Kat, nagsweldo Ipalagi kan. kong tuwa. Wen ipag. Di na Ipauit mo malipatan ata day ni, dyan. kasapulan mo't dananang kantatang ti kwarta. Punta ka Taado ng ti buwan. paggastusan da. Bro. Wen lakay. Ay, sige. Basta mo lang Iso timbagan ngay na mawag kanya. at ipawit kung ti Iso sweldo. abat tsaka di na Sige nga ro, malipatan tani, day dyan. gumatangak iti vitamina ken agas da. Ipa-check up ko ida, tani, aguyat da. ka cellphone O ani. sige, ipag na. Agyaman na kang Ano ka ba lang na na nagpintas mo ta nagkantatan, cellphone ah? day tuya. Sana pa namin ang Iwanan day ta. makaawit na makumikuma. No, ada pang kunta Wen, di ka madanagan. Wen uncle. Jak baybayan ida. Magsubli ang Agyaman mat na, ni di Ipan. Amerika. Inton maminsan O sige nga ro dan, ipauit Mabayad mo ti siguro kwarta. man yan. Sa Tapno ato maipa-check makabakasyon. up ko idan. Pagkatalam, dagit anak mo. Tumulong ak para iti panagadal ta. O anya, Uncle. nakasagana kayon, Ay na, nakarubat tsaka kayon, mo, kasagwa nanang, ka, subada tatang. ka na kayo. Wando na. Ay am na ta subad-subad. Alaan yun, adagitay ilako yu aturon kansuman. Dagitan laki yo. At dapay tay inlutok alumpia. Balin anak Oh, ka. di yu liplipatan jay suka ah. Ket mangibata kiti kwarta apang rugyan Doon yung na. mag-asawa. Saan may Aglako-lako kayo. dito sa syudad. Tapno, adda pangalaan nyo iti kwarta yo. Ay na, laklakayan kan bakbaketan kayon. Mapukaw kayo Ay pa na, ang. nagpintas Alaki, ti balay yo makan kayo. Greg. Tapno mailako yu amin, di isursur yu amirienda. Naginastusan ti ulitag ni Bakit. Kan sigurado nyo amalako yu amin, ha? Wen kano nga Tano raw. saan? Iswa Nasaysaya nagasat at kayo, laa tadang pumanaw ganyanin kayon nga dito nasaya, balay di pa ko. nagpuspuso na. Wala na. Baka kami As dahil dyan jay na ulitag ni gayam ti Bakit. ugali day jay Ni amanugang Bakit ko talaga. timbilang ng anak na. Nauyang mo't kaya. Kastaya. Ay wag, iso ngay mayak ta. Agparayb kami no bigat. Si kanto ti may sakad wami nga grel pa niya Greg. Iji probinsya. Ay, Uwan kwa. nga road. Adama aramidag Saan mo mo biyo na. tunay ang matagtagari ede? Ay ka, inton maminsan na bigat na Dalira mo, gaya. Sigurado asan may amal pa si Timay sa nga aldaw day jay. Ay, Pahinga adalatamot aramidag na Marta. Ay, santa ka mo nga pasensya kayo, gaw. nana, Ang well, balay na. No sana ado, ti may baka bustila kumikuma ko kita. ta. Iso amang sapol kayo pala iti sa bali kadwayaw. Apay, Greg, bumangon ka dito. Taya. Dawan. Kawan. Kanin ta amin na. Awan, Kapno may busang bakit? Di ka mapan makira pa yan. Ad-adan nga agungot. Ano ka nun ta amin? Binilang Tabay mo na ko, tila tata. ko ta. Ha? Ay, Ay, sa bagay matkit di ah. Mala, Ano, pag negosyo ka mo't day jay ko na ni Uncle. Urata, nakainanakan. Bakit? Pagpuunan ta. Anya negosyo ti kayat mo aya. Agistorta na. Nalako yu amin, alako yu. Palahan no store. Tama Adda ano dua pasig na utang lumpia ti na pamahian bati dagiti doon customer. na. Kanya nga ron Pati na. kayo pa ilang mat. Agla ko Mala, talagang ti fishball kukwayon ti do consumer. anabati. Saggay sa kayon. Mabaling Paiso titang magkindi. danyo ang naglako. Paglakwan ta Ha? na kay. Ala, ingkay agpalasan, kada aramidin nyo. Mangiruar Tulungan ko na dak nga agluto itilamisaan iti ilako kan yumanan, paglutuan. inton Mapailang. bigat. Hoy, nanang, tatang, Maya ka. agran kayon, Agdan aldawan. business mo, balasan ka. Wala na na. Ladaw kayo ang maturo. Ulitag ko nga Sa day ina, sa Amerika. nagrigat kayo ang mariing. Ay, ka, Bumangon nasaya kayo, ta, ang ingkay balasan ka. aglakon. Manang aneng, agpautang ka man iti fishball. Bumangon Tapag ka. pamerienda ka dagiti nagparas pa sige talon. Maramdama mo Ay! basit ah. Di ka mang malasi ka, Jonah. Awan ti Kasano utang ang ito. maipaibos yun dagiti Kasya amin, ilako yun? tapno sana No, lugi. ang patay kayo man. Ala, Sa makasinira ingkay iti ang lako kapin, anatang tarumwar ibigan. kayon. No, Dala ang sa inyo. pagbayad mo, pumanaw ka, Jonah. No, kunak awan, utang awan. Anya. Hello, Malak, pagdona. bangalakan, Jonah, Kumusta ta bayad kayon? ang pera? Kumusta dananang Siyang kantang? tatang. Pagbayad Hello, ang balasan Ipan. ko. Nasa Ha? lahat kami man. Ay, saanan? Mabalin na Gila ang kasaritak istor ti dananang pangalaki iti kantang, Ipan. pagpamerienda ka. Ah, ay ikaw, nakaturog na, Celia. Ni,
Nagsapa apay na tapit sir kan siya Ulan, tinlas. tapat paturugan ida iti Kasi masapa. nagiti lalaki ako na masimang putlakay. Barikalat lagi JJ Iling. Agsyat Agan kami bakal. anos kay ipag Kahit natagpasyal dito lugar to. Saan ang problema dito? So nga, Kan? yung kuyog ko ila. Kaano nga ang sweldo ka? Anya? Inton umay alawas ipag. Dita kami ulit Kasalitang ti tibalay amo. ano ng siya. Tanong mabalin. I-advance Sana ko ng na ti sweldo. mabaing agawis iti Kani, barkara awan iti balay. itatang ko iti agas Pasintabal ng iti balay ta bakal. Sapay Sa agas nagmini idi, na dagiti agas ng marmar vitamina baka na da. Imbis sa tulungan na kumamay nga Regular lula kami ko. nga ipacheck Tulungan up ganto, ko ida. lumalpas kami nga agsyat. Sige Di ka nga ro madaraga, ipag. bakal. Kasaritak ko ti kasinsin ko. Maluto sige. kami niti pulutahan Tani adape aramida. Kadwa. Teksan nakto no na ikam ipaw iti mo silit ti ta kwarta. sausawan mi ha? Bye! Bye ipag. Ay, sus, nasipundutin. Ngapay adi kay pay laagawid, kakabsat. Masyapol Ida nga ka mo, ida. minamay pa ibus mi Apay, tilako di ka mi glako, ida. kapsat. Awan paggatang ko ni tilako. Takas ano, kapsat. binanggrap mo mat. Kung tan na kami. Minalam mo di nga manugang minapulutanan tayo, nyo saan kadagiti mi barkadam amalako na tilako. Ay, Isungawa na na. Kakaasim ti pampamayan ni doon nakadakay. Ala, sa nabali. Bakit Masukatan kang to. lakay kayo? Tinasayat. Ngam paglakwon na Awagan kayo tuman kay ng uncle mo. laang Agdawat kayo titulo. Mangmangag ko ti panangungungot na kada kayo. Tapasaray lumabas sak ije balayo. Saan mi balay day jay. Balay ti manugang may. Balayo kabsat. Taijay nga rod ti ayan nyo. Ken maysa. Balay da iti day di asawa ng anak yu day chay. Ala kapsat. Mapan kami. Ipaibos mi pa ito ila ako may. At dapat bastit anabate. Gatagak amin ng kabsat. Tapdo makaawid kayaon. Ay na. Ay, agyaman kami, kabsat. Sige, gulpiyam nga rodan. Nasaya at tanalako yu amin alako yu. Ala, inkay agluton, tadyak pa'y nakaluto. Agluto ti maysa, agsakdo mat ti maysa. Tanaibos ti danom. Awan danom asim mangpat. Agsakdo kayo ijeruar, tadda karga ti drum ijay. Sige. Agluto kan ba ka saktiag-sak daw? Sige nga, rod lakay. Hello, Ipagdona. Kumusta kayon? Hello, Celia. Okay kami, Mat. Si Kangay, kumusta ka? Nasaya at matlata, Ipag. Dananang kantatangay. Kumusta damatan? Ay na, kaili ko ida makasaritan. Ay nakasaritam ko maidaang ni nakaturog damatan. Anya? Ni, nalabos lang nga alas 6. Nakaturog dan. Wan, tamasapsapa damat maturog ipag. Anya? Awan tirumbang apagdanagam kadakwada. Tanasalun at da. Napigsada pa'y ipag. Aywan, kaano nga agpuit ka iti kwarta? Igatangak ko maitibado dananang kantatang. Tani, puro daan ng dagitibado da. May sa tipang pasyar da abado da. Ipasyar ko kumaida inton bigat. Kwa. O sige, taipawit ko ti sweldo kinton bigat, Ipag. O sige ipag, sa paong nga ipaw ita, tarumar kami. Ipasyar ko ida, tapno saan da maboring dito balay. O sige, Ipag. Okay nga ron, bye! Bye! Apay akas chay. Basta umawag ka ni Ipagdona. Kwarta ka na yun ti bagbagana. Di pa agdamag no kumusta mo ti trabaho dito eh. Kasla jakpat siya nakastoy nga oras ti pan naturog dananang kantatang. Maladla daw mo tamat maturog idi dananang kantatang. Pasaray alas 11, wano alas 12 iti rabi sa danto makaturog. Iso kasla imposible ti ibagbaga ni Ipagdona kanyak. Anya nga agpasyar nga ibagbagam mat alakay? Ay, nagkumot hindi nakasarita kay ti cellphone. Jay anak minsa ti nakasaritam. Kunam nga ipasyar na kami. Ay natuling kayong aminan. Saan nyo amaaw-awatan ti saritaan?
Adda aya imbagak ket awan mat. Adda nga raw. Dua alapayag ko tinakangag. Hay, adula amin nga ibagbagam mat alaklakayan. Ingka ket tulungan nun ni nanang nga agluto. Tani, mabisina kon. Daytoy ka dilang ti may luto asidan, Rona. Wan, para kanyak laang. Ni, Sardinas ti sidain nyo. Ta sidaak day ta karne nga adobo nyo. Bawal ti karne kada kayo. Iso a sardinas ti sidain nyo. Babalin ata sagpaminsamay. Ay, napurga kami nito sardinas dito. Doon na, manipod. Imay kami nito sardinas malatan. Kasta ti paspasinam kada kami. Apay, agreklamo ka? Ha, di ka kit agyaman tadalat ta sidaam. Kay saawan Apolos. Apay, kayat mo ti agdildil iti asin? Kahit mabalin lata, ano awan masida. Nagaduman ni masida ijerep. Adupay ikan ijay. Ay, di yu pakibyangan dagijay. Ta sidaan dagiti bisitak dagijay. Bisitam nga agsugsugal dito balay mo. Minalam nga daw may agsugal dito balay mo na. Awan bibiyang mo nga uray minalam nga agsusugal kami dito'y balay ko. Tabalay ko daytoy. Anyamatan, nakawarwara dito'y balay. Di yu pa'y amot agisimpangmat. ay na, pasensyakan doon na. Takunak ngamin no, dapay ladagiti kakadwam magsusugal. Iso ajak perim mo riti silid may. Agdalos kayo. Ayabam ni tatang, tagdalos kayo. Awan pa'y amuyo at trabaho. No makikab-kabalay kayo, suruan nyo ti agidalimanek dito'y balay. Tadyak kayat tinawara. Ala, agawaan nyo ti agdalos, tanapudot ti ulok. Naabakak iti sugal. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kada kayo. Ha? Agpaiso, ana? Pautangan na? Wen, manuti ka sa pulam, ibagam, taitid ko, uray manong. Uray dakkel agatan? Wen, sana problema dayta. Mano. Kwa? Nung ay 50,000. Day talaga yam. Oh, wen, ikan ka. Basta utang mo ha, bayadam. Uray inuta mabayadan. Basta mabayadam. Sige man nga, Rod. Pautangan na. Sana bale, taada sweldo ni ipag ko apagbayad ko iti binulan. Hulugak iti binulan. Wen, awan problema iti dayta. Sige, agawid ka lang, kasinsin. Damat tentay kasin nublat mong aglako. Ay na, agyaman na kinsan. Kailiw ko nga may nandanan ng kantatang. Sige, insan. Tani, di ka pinagaw-awid Apolos. Manipod imay ka dito. Wan nga ron insan. Pakumusta ang tulat tanda antikin ang kala. Wan insan. Ay, narabyan tamanan lakay. Di pa'y mo't na ibustila ko ta. Huwag nga ron maung tamanan. Ala, hagawaan ta timag na tapno makalako ta. Doran! Baranak yo! Gumadang kayo! Baranak yo! Ni, lakay. Ada nagsabda nga pampasahero, ajay. Adutag di saag. Ay, sabtang tayo tatalakwan tayo titurong, lakay. Ay, umaikan. sige, bakit? Taron! Barbecue! Bananak yung ko na ma. Ay, huwag kayo. Barbecue! Bananak yo! Ay, Bananak yaw! Taran! Gumatang kayo! Nanang! Tatang! ha? Silang anak na mga... Silya anak ka! Ay na! Ay! Api nga da kayo dito eh! Rabingin! Apa kita ka lang gagawin na ako. Kailo na kao na yan. Ay, anak ko yan. Ay na! Kailiw kayo matang tatang! Nanang! Anya ti imot yung ay! Doron kan bananak yaw!
Ilaklako may. No, saan may amalako ka agungan ni Dona nga ipag mo. Anya? Wala na ko. Noong mabla ko matikinauyong na ka na kami. Kaya't hindi pumanaw dito. Gumawa na po may paparami. Ito na yung pagtaragawit ka. Unay matanti kastala ngayo. Kimutong kayo pa yan. Kasanogan basta matipakpakan ni Dona ka na kami. Nauyong na siya Dona. Pag-overtime man na kami pa, naglakaw. Anya? Tsak na yung pag-arup amaramid ni ipagdona ti kasta kada kayo. Yawid kunda nanang kantatang ko ipag. Kat agyaman na kiti panagnaadda dito balayo. Ni, apay ngay ayawid mo ida, ipag. Nasayang at matikas sa saad da dito. Ay, saanan? Yawid ko idan ipag. Ngamin, marigatan da una yan iti trabaho dito eh. Apay, nagipulong dakan ka? Ay naipag, saan ka abasta mamati kadakwada? Tamo mat nga agkabaw da no daduma. Tila ibagbagada. Saan lang nga iso dati nakaamwa kiter aramidam kadakwada ipag? Pati ti kaaruba yun dito eh. Imbaga dati amin kanyak. Iso ayawid ko idan. Kat agyaman akmanan. Sige, yawid mo, no yawid mo. Kay kayat ko ket di tapno awanan ti mangirarit dito'y balay. No anyaman timpulpulong dakan ka, awan kinapudno na. Basta nadalos ti konsensyak, period. Ang singira kon Dona. Ay, kasanungatan. Awan mat maiteden ti ipag ko asweldo na kanyak. Tapi manaw dan kadagiti dadakkel na. Noan niya titulangan, tungpalan ta ko Madonna. Awan talaga. Iso sorry. Sige, nawan may bayad mo. Ikarom nga ron. Tumulong ka ngaglako itilako. Ha? Sige, mabalin. Tapno makabayad akan ka. Okay nga ron. Sumurot ka kanyak, tada papananta. Ay na, kabut-butang samot da ito ang trabaho. Kunaknoan niya ti ipala akong kanyak. Kasto'y matgayam, may parit nga agas. Dahil ito'y tibimak na, Dona. Iso ano kaya't mo, tibumak ng adagos, sumurot ka kanyak. Wan, iso nga rod naglako ako. Mayat gayam sika. Ay, Desor! Ingatan niyo sa gitli mayo! Ana, palis! Oh, nalpas na ang Dona. Agsubli ka man na ni Jay Sudadaya, anak ka? Sana nanang. Inawaga kong tiinsan ko. Imbaga ka dya ko nagsubli ijay. Ay, di awanan trabaho. Hada si ti Diyos tatang. Amo ka di na tayo baybayan. Kat ipaay na amin nakasapulan tayo. Tatang, nanang, agrubot kayo. Intay sarong karan ni ipagdona iji pagbaludan. Pagbaludan? Apay, nakabalod. Winanang, natiliwan ng aglaklako iti maiparit nga agas. Anya? Hey, apepela sarong karan tayo. Kitlanguyong hindi ka sa kamay. Adda ka no napatid nga ibagana, tatang. Imawag nga minjay kaaruba na anang sarong karkan kwa na iji pagbaludan. Kat imbilin na kano amapantayo ijay. Agyaman naktay may kayo, nanang. Tatang, ipagsilya. Wan ipag, taimbilin mo kanong matiyo umay mi. Pagbababawiyak ti sinara ko at trabaho, ipag. Ngam naladawon ti amin. Nakabalod ako. Kaya't ko dagkitaw iti pamakawan kada kayo, ipag. Nangro na kadananang kantatang. Ay, Dona. Pakawanan da ko Gapo iti panang tagtagabok, hindi kada kayo.
Dakal tinagbasulak kada kayo. Nalabit. Dusam daytan. Gapoy ti kinaulpit mo ka na kami. Balasan ko. Awang magamin madingar aramidin mikin kay day. Napayan ako uyong ka. Pakawanan da kumatata. Ala, mapakawandakan. Kanya ngay, kit manugang dakalata. Nga uray na tayo, tiyanak ming asawa. Agyaman at tatang. Kat agnaad kayo kumalatay ijay balay. Da kayon ti agnaad ijay. Naawanan ti agnaad ijay. Iso apag naad anyon da ijay. Kan mabalin nyo ti aglako-lako iti sangwanan ti balay. Taado ti aglabas at tao ijay. Anyat makunayo, nanang. Tatang. Ay, good. Wala. Kaya't kuano siya. Tabalay mo't day di kabsat mo day di abalay. Wala nang. Isong agnaad kayon ijay. Di ko mapampanawan. Kat agyaman ak no mapakawandak iti nagbasulak kada kayo. Biyag. Di tao. Diyos saya, honey. Adaglakla ko iti barbecue iti masungan. Makapangpanganak iti barbecue. Iso adumagas tabi iti na. Kwa. Awan ka din sa bali paggatangan iti barbecue, Claire? Makapangpanganak una yan. Ang mga naawan malapsantan ngaglak na ko iti barbecue. Okay. Sigat maka mo. Yadayo mo ti pangiparadaan iti lugan. Di mo ibatog iti ayan ti aglaklako. Okay, honey. Areglado. Oh, aduin ti order ya barbecue, sir. Oh, at iti bariayo, sir. Nana, barbecue man worth 200 pesos. Pasig alasaga. Wan, madam. Mabitlaan. Alay, anak. Mangituno ka iti lasag nga agbalor iti 2 pisos. Order ni madam. Wan, nanang. Mabitlaan. Subliak, damdama. Asino day jay, nanang? Amamuyo ka di. Saan, anak ko? Madlaw abak nang day ang babaian niya. Wan, tanagpintas ti kotse na. Ang napimpintas kamat lang nga adayo, anak ko. Sa balitin nang iturungan nyo iti saritaan, nanang. Kat agpay sumat. Tilaang nangatiwan na kan ka. Kat nginginaan dagiti arwatan na. Di alahas kan di kotse. Iti ababa sarita. Baknang. Idinto tasika kat marigrikat laeng anak ko. Nakasuputan to'y order jebak ng ababae anak ko. Nang isuputak matan iti suka pangisawsawan da. Ingkayabanan ni madam. Wano ipan mula angan iti ayan ti kotsena. Wananang. Ay, aday tanti kotse ni madam. Ala. Napanmatan. Ma'am! Ay, kasanupay amang ngagnak-ngay. Nagloko matan day siya babae. Pinanawan nanti order na. Lanang! Napanmutan siya babae. Ne, apay ngay adi na inala ti order na anak ko. Diyak mo Di mo't nang ikaskaso. Imposible adinak nakita nga imasidag itay. Naglukon. Mangilawlaw anday jay Ala, saan na bali anak ko? Saan ama sayang dagita? Maila ko pa'y dagita. Mas daw awakan ka, honey. Apay adi nagdagnak anang pandar iti kotse itay? Jaklakat nga rod na ala di order ko barbecue. No apay ngamin nga ijay pala tinaggatangam iti barbecue. Kat adumot dagiti malabsan ta daduma. Madlaw ngamin asana nadalos tila ako da ijay. Anya? Ay, makapangpanganak pa'y mat iti barbecue. Sige, mangkita ka niti sa bali paggatangan ta. Ay, alaman laangan. Sikati makaam mo, honey. Oh, papanam, Alea, anak ko. Inakbalunan ni Josiah iti talyara pagtrap-trabahuan na nanang.
Sumatla na gado ti linutom nga inapoy kan masida. Tabalunam gayam, Genobium. Wenanang, sorpresa akman. Jak imbagbaga ang mapanak itayan na. Kailiw ko nga minan. Medyo nabayag basitin asaan ngayon imay dito balay. Aganad ka nga rod, anak ko. Kat, ijay kakadimatan ang mangal daw. Wenanang. Day giant tinobyok. Andan samat ka sarsarita na iti cellphone na. Di ka unay mangag. Madamdaman kanton nga umawag, okay? Bye! Ha? Ay, day giant, nakita na kon. Josiah! Alaya, apay nga da ka? Kaya't ka sorpresaan, love. Ha? May liwakan ka. Di ka maure nga umay ije balay. Isong ay mayak. Excuse me, ha? Sorry, ngam saan ka masango ita? Makumi-kumak ngamin dito talyer. Ado pa'y taraminak. Agawid ka pa lang, tatalaga adi ka masango, wan? Ha? Imbalunan ka iti pangaldawam. Ibatik Yawid mo na kita. Tanalpasa ko na nangan. Sige, tami. Busy akaliya. Apay nga takas dyan. Excuse me? Ayan ni Josiah? Pabit lang, ma'am. Ay, bak. Ha? Aguri ka. Kasla nakit-kita kunday ta babae Diyak la malagip no sa dino ti nakakitaak. Nimot Josiah ti sapsapulan na. Saan ka pumanaw? Agtugawak iti day dya banda. Ta medyo nalingad ijay. Agpaliiwak. Sa balit agparparik na kanyak. Nasaya at tada ka nanak ko. Ne, agmay-may sakan samat. Di nakaintulod Genobium. Apay ngagsakit ka. Apay kunak. Adda ka di dakas anapasamakan ka, anak ko. Adda nang bastos kan ka, wanuan niya. Adan sa bali anobi at tinobyok nanang. Anya? Nakita ka mismo. Naimatangak ti kinalailo day titunggal maysa. Inanlilaw nagtinobyo. Day dya babae takin kuko ay titalyara pagtrap-trabahuan na. Anya? Ay, anak, aklunam tigasat mo. No di na kan kayat ni Josiah, aklunamon. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kan kuana. Saan amay may sa ti lalaki, anak ko? Panunutom laangan, asaan ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa, anak ko. Mangantanan ako, nakaluto akon. Di ka unayag linlitay, anak ko. Ulit, aklunam tigasat mo iti ex mo. Tawan laban mo kan kuana. Takunam abak nang dyan ang isukatan na kan ka. Malagip ko no sa dino tinakakita akit inay dya babae nanang. Kan nakita yung matan. Ha? Asino day jay aya? Jay nag-order idi iti barbecue ngam intarayan na mati order na. Anya? Wana nang. Kat nalabit. Kadwa na ni Josiah iti dayda ka nito. Inlimod na lakit di iti dayda babae iti may papan kada kami. Anya? Ay, apag iso. Ni Alfon, di agisalsala pa iti sango ti boarding house da. Alfon! Si kamot gayam. Alaya. Ni Josiah, ada ka di? Ay, adda dita boarding house may. Umay ka. Ay, please man, kayat ko ang makasarita. Umay ka. Tao, ayabak ti gayam ka. Josiah, adda ni Alaya iti balkaon. Anya? Anya kanot masapol na. Kaya't nakakano makasarita. Ay, ibagam tawa na. Kuman. Anya? Sana masapol aliklikan ni Alaya. Nasaysayat mo kasarita ba na imbag, pare? Tapno sana mang namnamakan ka. Ay, kasi mo dito. Ibaga mo tipod no. Tapno sana namang namnamakan ka. Kasladyak kabaylan ti sumango ken kuana, pare. Kapo ka dito makunkonsensya ka, pare. Ha? Amok ti marikrik nam. Iso maawatan ka.
Anya nga garot. Adaditan. Natulagan ti kasaryo ka ni Claire. Iso nga ibaga mong tagpaiso. Anya ti basol ko kan ka, Josiah. Ibagam. Basta lipatan tanti may papan ka data. Ibagam nga ron no anya ti nagbasulak. Tapno amok ti ilintag ko kat maurnos matlang ti amin ka data. Ayayatan ka. Amom dayta. Di na kumamot basta panawan nakaslawan na niyaman na. Maasi ka kanyak. Basta saan ka nga ayaten, Alaya. Ayayatan ka. Di na panawan. Tumakdar ka kuma. Di kag pa rin tumangiti sangok. Agawid kan tanalpasan ti amin ka data. Saan ka nga ayatan? Dito yung restaurant ti kanayon apanganan mi idik ni Josiah. Ay, nalami isan do'y taraon nga in-order ko. Ngam talagang awan ganas ko amangan. Ipa-take out ko tulangan ti in-order ko. Come on, honey. Dito iti pagtugawan ta. Okay, honey. Ano yan? Dagiti man nga lilaw ti simrak dito restaurant. Dila nagsapul mo tanday ta alalaki ti sa bali apangananda. Dito'y pay mo tinangyigan na iti dayta babae. Mapanak bit iti comfort room, honey. Okay, honey. Ay, gundawayak ti masidag ka ni Josiah. Tapi manaw ti babae. Makamuditan. Josiah? Oh. Agsarita ta kuma. Alaya, di mo't nalpasta na nagsarita. Ado pa'y dagiti kayat ko nga ibagakan ka. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Ado tinas ka na pagsaritaan ta. Alaya, pangasim. Naglakati pa nang isukat mo kanya. Kalpasan na naalam ti kay kayat mo. Tinalikodan na kun. Pinangnamnaman na kiti awan. Di mo inik ka ni ti patagdagiti ado na nagkadkadwan ta. Di pa nagtalagkan panagayat nga impay ko kan ka. Saam kan pa itlagayam ti subad mo kadagita. Honey? Oh, apay, asino ka? Apay apagsasawam tinobyo? Siyak lang mat ti babae nga insukat ni Josiah. Ti sigod anobya na. Anya? Alaya, pumanaw kan. Pangasim. Di ka kumaagi skandalo dito eh. Asino nga minday jay? Apay akas jay ti bagbagana. Sigod ano biyak. Ngam nabayagan na nagsina kami. Anya? Pasensya mon. Tadi na lang amin maaklon ti panangisinakan ko na. Iso akas jay. Nagpuskol mat ti panagropro-pa na. Di mo lang arudan kaya? Ngam idaldal na pailaang ti paginakan ka? Uwan nga Rod. Ang bayamon. Sana na dahi dya babae ti pagsaritaan ta. Tinasaya at idarastan ti panagkasarta. Imbes nga inton umay abulan, inton umay alawas laangan. Tapno kabukbukudan kan at talaga. Ay, man tigas ta pare. Ni Madam Claire ti makamoy ti gastusan yung agkasar. Iso, naku nakanagasat ka. Tabak nang ti mga asawakan ka. Ay, sti, asawaan. Ay, aging kita. Kasla jackpot dyan. Ti panagsinayo akin ni Alaya. Dilig mo ti lang ah. Napimpintas mo't nga dayo ni Alaya. Hangam ni Claire. Shh! Huston. Wala, agtrabaho takid din. Sige, ipaigi jula ang dagiti napili yo. Ta isarunok nga iluto inton madamdama. Agawid ako nanang. Ni, nasapa pa ilang anak ko. Tulungan na ko Basta mamaya. mo na ako nga gawid. Sige na kon. Napanan. Ay naglukon. Pinanawan naklatan. Talaga sa bali ti epekto kan ko na ti panagsinadan iti ex na. Nagbalinan ama nagpungpung to. Katawanan ti raragsakan na. Ay, baybay akman langan. Aw-awatag latan ti anak ko. Dapat siya ka makailiw-liwag to matlaan. I love you, honey. I love you too, honey. Nakaragragsa ka. Ngamin, nalpasan ti kasarta. Urasyak,
Ket sapay ko ma, tagnanayo ng dayta kinaragsakta. Claire, honey. Talaga gayam abak ng dyan na asawa ti ex mo. Anak ti may sa negosyante. Amok. Tila ang kinabak ng dayja babae ti kinayat ni Josiah, nanang. Kastamot ti ibagbaga dagiti tattao, anak ko. Siyempre, ado ti kwarta na. Nagasat dayja babae ta anak ti baknang. Daksang gasat aklaan, tamarigrigatak, nanang. Ala, di ka naglida, ay anak ko. Napintas ka, Aliyah. Kan uping kapay. Patsyak ang makasarak kanto iti adayo, anasaysaya at ngam ti ex mo. Basta, panawan na ko nito boarding house ta pare. Uy na pare. Ay, may kawaak lakit di. Ori siya nga ron. Ang imadamot nga minanasamak. Agnaad kami ka ni Claire Ejibalay da. Ay, swerte ka talaga pare. Agbalinto na nanam ay tibiyag mo. Bugbog tong anak tibak ng tinasawam. Isumot siguro at igasat ko pare. Kanya-kanyang gasat ako nada. Ket kasanungay. Tangay madam ti awag ko di asawam. Sermet nga rodon ti awag ko kan ka. Ay ket si kalata pare. Honey, tikayat ko. Agsardang kan nga agtrabaho ijay talyer. Anya? Anya langan ti aramidak no jak agtrabaho, honey. Agtalinood ka dito'y balay. Ah? Uray saan ka agtrabaho. Kabailan ka asuportanan, honey. Aliyah. Ne, apay dagita kawas mo anak ko. Agim impake ka. Papanam. Mapanak iti sa bali a lugar, nanang. Anya. Ne, anyat ko iti sa bali a lugar anak ko. Panawan nak dito, ingagmay-maysa. Inakagtrabaho. Ne, kalaat sa dayta pangadang mo anak ko. Anya trabahom ijay. Diyak mo. Makamuditan. Agsapulakton iti pagtrabaho akijay. Anya, ay naanak ko, amum ka iti sasawam. Awan kan samot iti bukod mo apan unot. Saan ka apumanawan ako? Delikado ti pampanunutam nga aramidan. Amangan numaisagmak ka ijay, anak ko. Didak pa kadanagan. Awan da ka sa mapasama kanya. O sige, mapanakon. Di ka pumanaw ko, nakmat. Anya ka ka din. Takman! Dida kayon. Pasensya kayon. Basta didak pa kadanagan, takabala ka sa lakniban ti bagik. Sige, mapanakon. Diyos ko, tarabayom kumadya anak ko. Ilisim iti paggad. Adumat gayam ti wagwagan dito a lugar. Nagdakkel day tapasdak. Kat pasig awagwag tilako na dita. Okay. Mabit lang arod. Ada pa panahon. Ay, da kayo pala ti makamu dito itanda pa panak. Dahil siguro ti akin ko iti day tapagtagilakwan. Ay, di taman kiti ti pagdamagak. Barang agkasapulan da iti sales lady dita. Ha? Jelakay, naglusduyan ita yan tiri daw tilugan. Ala, awan samot nakakita. Sir! Sir! Hospital. Ipantake sa hospital. Wan sir, mabit lang. Mga yabak iti taksi. Ay, abay, anyan na pasama ka ni sir. Agkupit samot ti barukong na, Manong. Taray na kayo sa hospital. Sir, mabit lang. Sige, tulungan kan, Manong. Pasensya kayon, sir. No simuro takada kayo dito ospital. Sakit dito rumbang agad daw iti pasensya. Tanataktakan. Anyat nagan mo. Alaya, sir. Natumatinagan ko. Agyaman na ka. Mabalin na ko na panawan tao kaya kanon ko na ti doktor. Nagatake man ang ti sakit ko iti puso. Agyaman, okay akon. Amangan no dapat papanam. Awan nga minti, ambo ka papanan dito a lugar, sir. Anya, apay nga ron nga daka ditoy. Umayak agsapul iti pagtrabahwak, sir.
Anyat nalpas mo, basang. High school graduate ak laang, sir. Iso nga uray katulong, basta agsweldo ak. Kayat kun. Alaan da ko nakatulong yo, sir. Sige. No kayat mo laki di tiag tagi balay. Alaan ka akad kadwa ka di balay ko. Ha? Agpaiso, sir? O sige, kayat ko. Daytoy ti balay ko. Sisyak tagnanad ditoy. Agmay-may sa kayo ditoy. Kat nagdakkel to'y balayo, sir. Wen, sumra ka. Umay ka, alaya. Nagdakkel to'y balay na. Sir, api anak ko na yung agmay-may sa kayo. Ayan ti asawa yo. Nabayagan na natay. Agam ada anak ko abroad. Taluda. Adapatan kabukbukudan da pamilya. Kasta ka di? Nangasawa kita may kadwa gundaway. Agam natay metla dagos gapoy ti sakit. Sa di nabalo akman din. Nangasawa kita tagay lokos. Agam natay manen. Ta na disgrasya iti lugan. Babaluan sa amat da ito'y. Sige, umay ka. Tulungan na ngagluto. Agluto ta iti pangrabyan ta. Itay pa'y siguro ang nakaturog ni Sarnato. Ay, agyaman nak. Nakasapula ka dagos iti pagtrabahwak. Sana bale? Agmay-may salaang ni Sara pagserbiak. Diyos ko. Sapay ko mata da napintas agasat nga agur-uray kanyak iti dayto a lugar. Isumat lang jak mas-search ti FB account ni Alaya. In-block ko gaya mi di. Tinasayat, i-unblock ko manan. Ti asawa ko. Aping imbul sa madagos ti cellphone mo idinakita ni, honey. Ako itayat pa lang amin nga cellphone. Nabannog ti mata, honey. Nan, kitaak man ti cellphone mo? Awan, ti rumbang. Kitaak ko na. Account ki ex mo, tinakita adagos dito yung cellphone mo. Kunak man no in-block mo day jay a babae. Apay, kailiw mo ti sigod anobyang? Ne, saan, Claire? Anya mo tanay tangay bagbagam. Imperak mo matan ti cellphone ko, Claire. Sino tinanggatang iti dayto a cellphone, ha? Siya! Iso nga uray anya pa iti aramida kadagiti cellphone nga usaram. Awan pakibiangam, tasyak aming tinaggapan dagita a cellphone. Ita, ibagam tipod no kanya. Apay nga inan-block mo day chay nga alaya. Awan ti madi akay papananday ta, Claire. Di nakpadpadasan, Josiah. Di nakpaila amuunay. Orimuaran ti pudno nga ugali ni Claire. Claire, honey, I'm sorry. Honey, sangwunak mamat. Sorry, awan ti sabali akay papanan ti naramid ko. Maturog kakitin. Okay. Araw ko man kamay. Nadagaang. Dumandan ka. Rumarakon, mabati kan dito'y balay. Ang mga nutila papapanam, Josiah. Di mo lapadpadasan ti mapan agbabae. Takwartak tumat laang ti pagbabaim no kas pangarigan laang. Ha? Napuskol launa yan ti panagruprupam no maaramid mo pa ila ti agbabae. Kat doon ka lang arudan dito'y balay. Houston, nagsakitan ti panagsasawam. Sorry. Ngam si kamet laang timang prob-probukar kanya nga agsao iti agkakasakit. Kan may sa, talaga akas tuyan ti ugali, iso nga irwam mon ti bagim. Talaga akas ti ko, naimo na, nangro na, no ex mo. Nagbasit aba nagtipanggurguraam kanyak. Kinawan mo't tirumbang apagimunan, tawan mo't madi nga aramid ko. No basit la aba nagdayjay para kan ka, saan kanyak? Dakkel aba nagdayjay apang gapwak nga agimon. Taamok,
Dayjay pay lang Aleya ti adda iti panunot mo. Saan na pudno dayta? Pudno! Napintas dayjay nga Aleya. Adayo napimpintas ngam siya. Napimpintas ka? Di na kun bulaan, Josiah. Di mon mayalis ti alipuspos ko. Amok atila ang kinabaknang ko, ti kinayat mo kanya. Amok na da problema, pare. Mariknak na ita. Ay, ni Claire, pare. Apa ito asawam? Anyat problema maya. Harimuaran ti pudno aburik na, pare. Naimon. Sapay angin ti pagimimunan na. Kanayon nak nga apaan. Anya? Pagimunan na ni Alaya, ket nabayag lang aruda na nagsina kami. Naglaing pa nga agiboy-boy. Nagkapwam, kan apay adi ka nagpakada arimon. Senarong karakti gayam ko ni Alfon. Gaya mo, wano? Mabalin ka di! Di ka nagsaw pa'y! Huston! Bukawan nakpayitan, Josiah. Nalipatam sametan no asino. Amok! Amok asi katimang palpalamot kanyak! Ket tapno awanan ti ibuy-buy mo. Agtrabaho ak, tapno adamot pangalak iti igatan ko iti kanak. Anya? Anya kumaatrabaho ti sarkam? Adan inaplayak at trabaho. Agpayak a waiter iti club ti gayam ko. Anya? Club? Ha? Ijay, ti kayat mo apagtrabahuan? Tapno ado ti makitam a babae ijay? Kasta ka di? Makamuka no niya ti panunutan. Ha? Talaga kit di a babaero ka? Ibirok mo ta iti ayan dagiti babae iti bagim! Sir Nato, adto yun ti kawusyo, naplansakon. Thank you, Aliyah. Ha? Inig ka man yung matanti imak, sir. Sorry, ng bayad di pa naglabas del daw. Ininota natin nagtirig na ka. I love you, Aliyah. Please, love me too. Dahito yan ti inururay ko. Ti inararapaap ko. No, yatanak met, ipay ko amin na masapul mo. Adda ka dinamnamak, Aliyah. Ayayatan ka, Matt. Nato. Oh, kiyaman ka. Ikasar ka dagosan, Aliyah. Ada invitation card mo, pare. Ato yo. Invitation para itian niya. Luka ta mata kitaan. Ni Alaya. Agkasaran. Anya? Kas lalakay mo ti adda iti ladawa na kadwana. Awan nga ron. Kano nga iti kasar da? Sigurado ka, anak ko. Makiasawa kan iti amaw. Uwan, nanang. Ay ayatem ka day ni Sir Nato. Sursurwag to pa'y lang ayatan, nanang. Anya? Anak, no saan ka sigurado itiriknam? Di ka pa ila makikasarkan ko na. Sigurado akon. Makiasawa akin ni Nato, nanang. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you. Congrats! Alaya! Thank you, Alfon. Naimbag man tayo, Maika. Aywan, ayan ni. Alaya, congrats. Thank you, Josiah. Iso ni Nato, ti asawak. Sweetheart, gagayim ko ida. Ni Alfon kan Josiah. Hello, nice meeting you. And thanks for coming. Okay, come on, sweetheart. Sige ha. Alaman mo mi pandagiti dagdo mabisita. Mangan kayo lang. Di kagbabain. Pare, bungga ti kasar da. Ang grande talaga. Ba't nang lakit di asawa ni Alaya? Lakit dia. Pag ano ko man ni Alaya dahi ta alakay, no awan kwartana. Patsek atila kwartana ti kinahit ni Alaya. Kasmat lagan ka. Ti matlag kwarta ni Madam Claire ti kinahit mo. Mabalin ka di pare. Sana tila'y bagbagam dito eh. Sorry pare. Tao lang. Sorry. Pare, talo aldawan na di ka nagawawi di balayo. Ang mga no sa pulan na kati asawam.
Kahit ko tagpalamis, isojak pa ilagawid. Kan may isa, no sa pulon nak ni Claire, imay kuman ditoy. Ngamaman man. Pare, urnusan yan ti bagbagiyo. Tapno, madaan kayo ni ti anak. Basta sa anak pa ilang agawid. Dituyak pa ila dagos mo. Adda dito'y ni Josiah. Uwan, ma'am. Adda. Ayabam. Pare! Adda ni madam! Pare! Claire? Oh, adday ta. Inyag kun dito'y timaletam anaglaon kadagiti kawas mo. Anya ka din dahi tang araramidam. Kasta, bagkatam tamaletam, taipan mon iti ayan ti babaim. Kasta mo ti kayat mo, saan ka di? Manungal dawan adi ka nagaw-awid. Iso nga inyag kon dagiti kawas mo. Adda na jak kayat ti agawid. Itikas tang araramidam. Apay ti kunam, pagtatakkunan ka, Josiah? Saan kan apagan ano? Apay ti kunam, si kalaang ti lalaki dito'y lubong? Anya? No sina ti kayat mo? Sige, agsina ta. Sikatin ang ibaga iti dayta. Amok tumit na aday ta ti urayam nga ibaga. Ti panagsinatan. Tapno nawaya kamanan ang mga saway ti sabali. Babaero! Sweetheart, tangay awan pa'y matanak ta. Apay no pagadalan nak. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Kayat ko ti makalpas iti koleyo. Sige. Sige matla ti uraya ka mga ibagay iti dayta. Tano pilitan ka. Ang mga numasayang lang ti kwarta pagadal mo. No agsardeng kan tumat lang. Promise, sweetheart. Ipasnag ko ti agadal. Tapno saan ang masayang ti kwarta abusbusan ta. Promise. Okay, Harold. Oh, apay manan. Nasakit man ti barokong ko. Nagtumar ka kadi iti agas mo? One, sweetheart. Mapantay ti doktor? Sana. Okay ako na. Sigurado ka Hindi ka pala rumrumuar dito balay. Aginana ka. Tamangan no kumaro tirik-rik na Papanampar nakarubot ka? Jak makontak ti asawak. Isong agawid ak. Grabe sama ti pasugnod na dyan, pare. Uwan nga rod. Iso siya kung ti agpakumbaba. Kasta ti rumbang. Agasawa kayo. May mayat nurnusan nyo ti bagbagiyo. Uwan pare. Isong agawid ak. Takasaritak di asawak. Nakasapulan na siya ti agpakumbaba. Tapno maurnos kami matlang. Araminak. Anyat masapul mo? Sorry, Claire. Please, urnusan tamatan ti amin kanata. Hindi na ka ni pastrakan? Honey, ikaw giusan. Papalataw ta, pinapapananta. Okay, honey. Wait a minute. Asino na jay? Ti baro nga asawa. Anya, kaya't mo asawan, addan kasukat ko. Wan, apay, agreklamo ka? Claire. Ang sumra ka, tapno di mo matkunkunan. Umunag ka, kayam amu ka iti baro nga asawa. Sanan, pumanawak matlang. Pare, di ka unay, tanabartakan. Sakit di malibutan, pare. Una, uray saan mo ngay nayat unay ni Ma'am Claire. Nasakit lata, mati may sukat. Mabalin mo ti agdarom no kayat mo. Sanan, makamudan iti biyag da, pare. Ibarda kaklangan da ito, uy. Alea, Apay ka di manan. Maditirik nam? baka tortoro ka. Umuna ka na maturog. Diyak pa'y makaturog. Umabay ka kanyak. Tapno na simbang di pa naturog ko. Sige nga, Rod. Kumustan ti asawa, manak ko? Masakit ka dilata. Ay, huwag nga, Rod, nanang. Anda kami man nandito ospital. Pasit siguro ti pa naglakay na daytoy. Kan nakapsutan. Tila tumtumpuar mo ti nasakit na. Adan ako na ti doktor na kanyak.
Ngam saan na masapol nga ibagak nanang. Anyat imbaga ti doktor na aya anak ko. Basta, di yun amuan. Jack kabala na baliksan. Alakat, ano sam nga asikasun taasawam kat nga rod, anak ko. Ay, di mo pa ilang nga rod maituloy ti panagadal mo, anak ko. Nanang, hanggang sana bali, tamay sala semestre, aggraduarak ton. Mabalin kong tulad nga ituloy no kayat ko. Anak ko, nasinpot ta asawam. Iso nga asikaswam, anaimbag. Nanang, nagbalin mo tin napatag kanyak ti asawa. Gapoy ti kinasingpot na. Alang arudan, putdan tan ti panagsarita ta. Di mo pampanawan ti asawam, anak ko. Ani, agsapa mo't gaya man. Nagsakitan ti takyag ko ang nagpunganan ni nato. Inayadak nga ikatan. Ha? Agore ka. Apa naglamiis? Nato? Nato? Ha? Saanan nga kang angas na asawak? Awanan ti asawam, anak ko. Natayan. Nanang. Anak ko. Anyat marikrik nam ita. Siyempre, nalidayak. Aklunak, awan ayat ang nariknak idi nakikasarakan ko na. Ngam kabayatan ti panagdan nami. Nariknak no kasano ti panang ipatag na kanyak. Impatag na kiti husto. Anya nga rod ti planom itan. Kasanon nga'y dagiti negosyo day dinato. Siyak ti mangimanihar ka dagijay nanang. Kabayatan na, ituloy ko ti panagadal ko. Sino di mawagkin ka, pare? Di agency pag-aplayak para abroad, pare. Ag-abroad ka? Wan pare, padasak man tigasat ko di abroad. Anya? Naimbag no di kanto may kawa. Panawa mo ti trabahom ditoy. Kapilitan na. Tani, tumaklakay mat dataon. Awan pailat ornong ko. Awan mo't ngamin sirbina ng asawa kay tibak nang. Takas dyan mo't tinapasamak. Insukat na kamat. Uwan nga rod. Ngam, okay lang. Naklon kong dayta pare. Agtrabaho akit di. Ay nakagraduar ka na, nako. Nanang, isagot ko ti baligik kada kayo. Ay agyaman na ka, nako. Nakaragragsakak. Ngam na si Bibiyag kumapay day di asawam. Sigurado, nakaragragsak mo't akas kadata, anak ko. Nga ron, nanang. Mala, agawid ta nga rudang, anak ko. Kaano ka nga agsubli ijay lugar day di asawa, anak ko? Ay, jak pa mo, nanang. Kasano nga rod dagiti negosyong ijay? Asino ti mangkita? Anda dagiti binilin ko akatalag ko, nanang. Isuda pa ilang ti makaamo. Mapagtalkan dagichay. Nasayaat nga rod, anak ko. Rumarak biit. Nay, papanam. EJ Plaza. Inakagpag napag na. Kailiw kung to'y lugar tayo. Isungagpag napag na akman, nana. Papayaban na kanot yada iti table tree. Asino nga talay dyan? Aday tan. Nakatalikod ni Sojak mabigbig. Yes, ma'am? Hi. Kumusta ka, Josiah? Alaya? Siyak nga rod. Kumusta ka? Nasayat, Matt. Sika, kumusta kan? Nagawit ka gayam. Naimbag man ta nakapasyar ka dito pagpapaayak. May liwak ngamin kan ka, Josiah. Agpaiso? Kinapod na, oray siyak. Kailiw ka mata na makita. Kat agyamanak ta nalagipnak. Damag ko nabayagan na nagsina kayo itasawam. Wen, adan sa baling asawa na. Iso anawaya akmanan. Okay nga rin nakasta. Anyat kaya't mo nga inuman.
ibagam tayalaan ka. Anya ti kayat asawan ti panagkuyog-yukin ni Josiah, anak ko. Nagkinaawatan kami manan, nanang. Anya. Ay, anak. Amangan no agsangit kan tumanen iti udi na. Saanan? Ipasiguradok dayta kada kayo. Ha? Anyat kayat mo asawan. Aramidang matinaramid na kanya kiti kalabas, nanang. Anya. No pinasakitan kan pinasangit na kiti kalabas, kabalak mo't nga ramidan ti kastakan kwa na ita. Ha? Anya ti pampanunutom nga aramidan, anak ko. Sana mabalin ajak mabalas ti awanan bain a lalaki, nanang. Ti kayat ko, lakamon na mo't ti impalakam na kanyak idi. Agyam, anak. May kasar ka matlangan, Alaya. Wan, Josiah. Ah. Kat nakaragragsakan. Claire? Apay asika tinang isuot iti trahe di boda ni Alaya. Katsakmat ni Alaya, Josiah. Saan? Sika ni Claire. Saan? Siyak ni Alaya. Saan na pod mo daytoy? Puno, siyak ni Alaya. Sige, agmartyatan, Josiah. Saan? Saan asika ni Alaya? Saan asika, Claire? Saan asika? Nakitak ni Claire iti tagtagainap ko. Dili ba ka talaga iti karisman, pare? Agasimay, iti likudan, tinaramid mo ko ni Alaya. Napakawan na ka. Sigamat. Talaga siguro ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. Sabagay, mamadyak iti dayta, pare. Oh, kasanon ti panagabrod mo? Di mo flight lang yung tururayam? Naimbaga no, palubusan na ka ni Alaya. Jak nga rodam mo. Jak pa ingamin na ibagakan ko natin maipapan iti dayta. Agyaman na kalaya. Nagtanok ti panagayat mo. Napakawanak pa eh. Josiah, mabalin ka di. Lipat mo tinapalabas. Di mo ni panagip. Ti agdama ti panunutan ta. I love you. I love you to. Agdinata ko man. Sure. Day talagayam. Napanan ni Alaya, nana? Ay, dayta nga rod ti parikot, barok. Nagluwas ang nagpasyudad. Anya? Ay, panagkunak, di kan mangnamnamakin ni Alaya, barok. Anyat ka tiyosawan. Saan apod no amakiden na kan katianak ko. Anya? Diyak kayat amang namnama ka iti awan. Iso nga itapay laang, lipate mo ni Alaya. Panggap na kalaang abalsan. Iso anakiin nayat manenken ka. Anya? Wen baro. Impod no na ti amin kanyak. Talagang amihin anasakit tinakam naken ka. Gapo iti panangisukat mo kan kwa na iti, baro. Iso adi kan mangnamnama kan kwa na. Katap no mamati ka, awagam iti cellphone na. Tapon kam ti imbagakan ka, baro. Da kayo ti agsarita. Anya, nakontak mo ni Alaya? Saan pa'y pare? Manong aldaw na jak makontak. Anya? Pare, husto lakit di timbagatiin na ni Alaya. Akayat naklabalsan. Nasaysayat ko mamatlaag na makasarita manaimbag. Hanggang di mo matin makontak ako nam. Kan may sa mismo nga inana dyan ang ibaga iti dayta. Imposible mat nga gulbod dyan inana ah. Diyak pulos ni namnama amaramid ni Alaya ti kastoy. Nagsakit. Agsangit ka matan. Pasensya pare. Diyak lagamit malapdan ti agsangit. Ay atak ni Alaya. Iso lang tinayat ko iti kastoy. Nagsakit tinabuak. Apay anaaramid na ti kastoy. Kanya ngay ko, di mo ninamnama kasta ti aramidin ni Alaya. Aklunan mo na tigasat mo. Aganos ka. Nalabit. Kaya't namot ngay pariknakin ka. Ti kasi tim parik na miti kalabas kan kwa na.
Anya? Jak matayayaw na niya, Leia. Tamog mata maditagi balas. Hanggang na maminsan, mawatak, tirik na na. Nangruna no lagi pag tinapalabas. Iso di mon kurang. Awatam lata ko man, pare. Mapanam, nakarubot ka mat, pare. Jak lain bagbagakan ka, pare. Hanggang mag-flight akon. Anya? Ay, nukas na, patuluyom ti agabroad. Uwan, pare. Tapi nanawan nakmatlangan niya, Laya. Nasaya ate, mawag ka anak ko. Ni Josiah, nanang. Napan ka din balay. Wan, katla ding ito kanak ko. Jak kaya ter-aramidam. Iso nga imbaga akong ti agpaisukan ko na. Anya din ba kayo? Imbaga ka ti planom. Akayat mula apasakitan ni Josiah. Apay nga imbagayo ti kasta. Isunod lang dyan akong makontak ti cellphone na. Ay nakat no nagpamanila ka nun ko na ni Alphone. Kapkapan na launay. Agabrod mo't gaya man. Nasakit para kanyak. Timang panaw kan kalaya. Ngam nasakit tinaramid mo. Ngam di ka kaya tasidiran kan gurayan. Ngamin, amok mo tas ibabasulakan ka. Ayatan ka, Alaya. Josiah? Alaya. Sorry. Alaya, please. Husto na. Di mo dagdagan ti panang pasakit mo kanyak. Maasik ako makanyak. Madudugo na yun to'y puso kapas pasakitam. Pakawanan nak. Nakulaapan ti panunot ko. Agbabawi ak itikas dyan nga inaramid ko. Aklunak. Puno ti imbaga ni nanang kan ka. Ngam, adtuyak nga gid daw iti pamakawan. Kat, anyang harap ti plano mita. Ituloy ta ti relasyon ta? Lading itak. Ngam, saan na mabalin, Josiah? Apay. Saan ta mabalin ti agdan na? Ngamin, si aasawa ka. Nagkasar kayo ka ni Claire. Ang nagsina kami na. Uray pa'y. Basta lipatan na kon. Tano siyak, nabayagan alinipat ka. Napukawan ang namin pinsan ti panagayat ko kan ka. Gapo iti naramid mo iti kalabas. Pakawanan na ko, ma. Wen, napakawan kan. Isong awanan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan. Good luck laangan kan kay iti panag-abroad mo. Manulabo na nan. Agbakasyon na to ni Pilipinas. Agtambayak man pa dito eh. Maguri ka. Kasla mabigbig ko da dya babae. Isumag pa iso. Claire? Ha? Josiah? Adda ka dito'y abroad? Uwan. Agdoan na tawan ko dito eh. Jacqueline Pagarop. Nag-abroad kagayan. Wan, Josiah. Masangpul nga agkayo dak taawanan akon. Anyat kayat mo sa wan. Nakababain man niya ibaga. Ngam inibos jay ex ko ti kwarta. Kan amin atawid ko kadag iti dadakkel ko. Kat winaldas na amin iti sugal. Anya? Mangurkura nga sakitan, Josiah. Iso nga ikagkagumaag ti agurnong. Sige, kumusta kan? Kastoy. Agmay may salata, Ha? Pakawanan na kumaga po iti inaramid ko, Josiah. Nabayagan na napakawan ka, Claire. Ay, uwan kaya? Sa dinong iti pagnanaadan? At the boarding house mi kadagiti kakadwa. Anong sakti makisin nagsarkadakwada dito eh? No kaya't mo, umay kan iti boarding house mi iti kadwak. Dudwa kami laijay. Ha? Sigurado ka? Wen, agpakada kanton kadagiti kakadwam. Taumakar kan iti ayan ko. Claire, ay ayatan na kadipay. Ha? Apay kasta ti damdamagam. Sungbatam ti damdamagak
tapno masungbatan matidamdamagam. Unay-unay, Josiah. Sikat ti first love ko. Ay-ayatan ka mat, Claire. Josiah. Talaga siguro adata tinay kari para iti tunggal may sa. Isong aurnusan tanti amin kadata, Claire. Agyaman na. Tadapay gayang pasat ko iti puso. Nga oray kasi iti naramit ko. Sikati talaga para kanya, Claire. Kat si kamat ti talaga para kanya, kani. Ikarit. Agbalbaliw akon. Jakon aramidan dagiti inaramid ko kan kay ti kalabas. Agbalin akon anasingpat kan ka, honey. Agyaman akto kasta. Mga barwanan ta. Kat mangrugi tamanan, Claire.